Girescue sa otoridad ang usa ka 17 anyos nga babae human kini gituwang dagiton sa usa ka habal-habal driver sa Zamboanga City. Ani ang report. Gilayong gi-assist sa mga personahe sa 1st Marine Company Mobile Battalion Landing Team kining 17 anyos nga babae ngadto sa Police Station 4 Kulyanan sa Zamboanga City niadtong Domingo sa gabii. Kini aron tabangan nga magpa-blatter human matud pa. Gisuwayan kini og dagit sa usa ka habal-habal driver sa ngit-ngit nga dalan sa Barangay Lunzuran. Matud sa otoridad, saysay sa babae nga buot unta niini moadto sa Barangay Divisoria aron mopalit og milk tea. Mga pasado alas 10 sa gabii niadtong tungura. Busa mi para kini og motor nga habal-habal aron masakyan. Apan lahi nga lugar na kuno kini gidala sa maong driver. Pasangil matud pa sa driver nga mokuha sa kini og lisensya una kini ihatod sa lugar nga buot adtuan sa maong biktima. Mihangyo kuno ang babae ngadto sa habal-habal driver nga inaog na lang siya apan wala kini mituman. Gani nagpabulhot pa daw kini og padagan sa motor hangtod nga naatlan sa mga otoridad nga nagpatrolya kung asa misyagit ang maong babae og nagpatabang. Hindi na daw siya pinapansin ng driver kasi mabilis na daw po yung patakbo ng driver. Nakita niya na dumaan po yung sasakyan namin, doon na po siya sumigaw ng pulong. Kaya parang napansin din po ng personnel namin na sumisigaw siya, kaya sinundan na. Sa diyang namatikdan sa driver nga makorner na siya, kalit matud pa niining gibilin sa kalsada ang babaeng biktima ug misutoy og padagan. Sa karon gibati matud pa og trauma ang babae nga taga Barangay Gisaw. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuhaan kini og pahayag. Ginaimbestigahan pa sa otoridad ang maong kaso. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.